Ikadua na miya pamana sa tingtan na miya ni pasiran, mimbawa tasiran, na sok sakit na normalanan. Na sakatan wa mga dito na daabatan o kirison. At tigay no kari di po sa iman to. Na tigay gusto na isira ng mago. May atay tanwakin. Peso bayot na diupa ka uma. Tadi mana iso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi ya, ayaw mana niya mga ulit po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Diba, sa Ramadan, ulan na Ramadan, na ayah surutu, siyam, ayah kasasaratan ko mga pusa, kawawajiban ako mga pusa, na maadun ng kaanlima. Paganero, na al-Islam. Basta ayah agamang ka na Islam, na may wajibar ka sa papusa. Basta Muslim ka. Andun ikatarwang ako, La ilaha illallah, Ashhadu an la ilaha illallah, na may wajibar ka kapusa ka. Kadinig ka na kaabinawang ka ko Allah, asa ka na Muslim ka. Kalwa aki wajiban ko puasa na tamiz, ay yani al-bulug, na kaya baligan ka, riyot ka terbalig. Ipusa sa 24 na idan ka, na taman sa kalayan, na may wajibar ka din sa kapuasa ka. Inugira tabir ka ng mga dato, mga bay, lagi subay na normal na gira ko na pagkabuka dulo kag yung tamya kataling mo. Naskata ng mga dato. Na inugira ko ang tabi na pakilya na dato, pagkana dulo na paganyap ka pikirang na siya kiyena. Dapat na kabaligi. Dahil lang kami nakatawa-tawa. Wah, katino pa na pagkana dulo kada kabaligi ko pa ni papadu. Banyuda may suwata gira di pagapupadu na di guni man sa mga wata na di pengasarang na di pelalakaw siya no to lagi di pagkatilining ng mga lokasyon na nakapapadu ko ora papadu na pangiraw ko dahil lang naman to pasok kaya di kapapadu mga wata na madakalag-maragun ng mga lalakaw sa wata na makalalakaw po na sangalan. Allahu Akbar. Kau tuwa ladianan khatalawa kaya wajiban kau Ramadan na al-aql na mapipamikiran. Ayaw maano niyan na paniwatan ako janin. Da paniwatan wallahu ta'ala ko mga tao kakukurangan sa akal. So tingin ng special child. So di matatanor sa otak yan. O di na amana niya na maliliwa. Mabubutang na palay sa junaha alay na daadusan yan nun. Daadusan yan nun. Oway, agiya kakukurangan. Na tabiya, nagirapan na mabuhay may kaile ako siya dito pagkanadundong Ramadan, natiga ka na yun siya kini na benda ini maliliwat. Kaya pagkan natin kita pa maliliwat, kadang kawajiban. Amina ka na makatatanudo. Miya kapiyape akala di syaka na dia mengurip Allah. Aya ikapat akia paliwatan ako Ramadan na setiap tanwa ayam ananian na al-huriyah miyapaka maradikaya na ginawa niyan. O ano na makapamimilikon, ano makapapaaron, ano kibisayaw, na biyukaan niya sa kurong, sa piyakamaradikayan, na miyawajibun adi yung kota kapuasan niyan. Aya ikapat na al-kudratu ala sawm, na sotaw ang kagaganyan sa kapuasa akan na abamanay sakit. O sakit na buwang ipan, o olaser, na may wajib berkah. Madakal na pangirawan no kumandi puasa kaginol sirakan. Lango na Muslim, lango na maranaw na adaw sirian. Basta kaya di ka di puasa na adaw sirka. Na aya peniyatan na kana aya pitaru nabi na sumo tasuho. Puasa ka no itong nabi kaangkano kamulungi. Sa kana adaw sirakan. Igira ko na tatra na ko din. Alright. Na igira aguna na Ramadan, na pagkada sa ursirakan, pagkada sa katatrabaran, pagkada sa amanan niyan, nakararang kaapusungakan. Oy, sabab sa kabara katali ka bulan Ramadan. Kung na yan niya taka, nandili ka po ka Ramadan, yatek manaw siraya. Nadi ka makapusa. Ang itabi-ita magunay na mapipikinan ng amilong. May mamasya kong mabundi ni ka mga Ramadan na kakapyan ng nigila langon watermelon. Allahu Akbar. Siya katawa ba eh? So di so kaya pagbagiro sa Maghrib.
Agir yang kaya igira mabu Ramadan nang utak atiru Nabi atigin na syur Ramadan na isya kabarakatian na yuzdadur rizqul mu'min. Igira Ramadan tugu Nabi na ipepekada rezeki mapaparatiak wallah. Na benar mana ya? Basta Ramadan na pepekada rezeki ka. Ila man igira Ramadan asupekakan ka saka Ramadan na kana abang kapekekan igira abuka. Naman igira Ramadan kailan ka ngana misal kapul. Dahil kenapa Ramadan? Ayam tinap kisah akan magi. Madok mana kantor, madok mana chicken prawns, madok mana itu loh, madok mana kue. Tadi tu ni kali ni dia kisah akak. Nah sonsok apa kau mau bulan Ramadan? Nah ingat mabu aku anda tabiu. Nah madak kala kau risa tarawih, awal kak dia kota dia overload. Ilang mereka betul ngas nasalah koso milo, nasalah koso mangga, nasalah koso nanas, nasalah koso paan, nasalah koso ayam ananian, napalaman, nasalah koso sedang, nasalah koso perutalan, nasalah koso solabai. Emang bumi asal na di maka penuhi kita pun. Ikapag bangero na unya no na kigalinga. Bayamia suama bunga ngari na sobra sagad ya. Na dunia na magda makeo gerluda tiania. Na kagi ko patarawi ataw na inauto pagarinyan. Garay, batani patarawi. Ene, batani patarawi. Na ako kumawalagata ka kabatada masasambay nga sulita di simbayangan. Na una di makaptero kami overload. Tiyan na una ka dili ka kagitan ako doon. Allahu Akbar. Na masyaallah pa na mga tarawih na pagkuri kasi saurihan siya kito gariya mo sidaan ni ino to pagkuri na miyawri kasi mo sa masjid na magtitiya ka pangamanan ng bali makapalugat kanina ka natin yan na rongo ko suyeba na pagkuri pa na sumuyo siya mga kamutod na pagkuri pa na mutod kanina kasi ka nang gagan rongo ko papakago gumira siya mama Allah Akbar na siya ay kautod na ka na pagkago ka. Namun tu lekap pero mana ada kali maka pangasyum. Tahu kata kau ikan penguduman punya maka pangar bang nyata aku sih. Pamana dia kaya Ramadan na pernah namu kantan urun namatan wah ditanu pemakalan tu. Isya biasa makan sana mengarab dia mengarab. Na anjir ni kapat terkasiran negara kau nak tanu korma. Nagata sama kalok sa baswa syahid Lipton. Na adna pelutosan nama itu Allahu Akbar na kasimbayang sa Maghrib na ada pernah masuk tarawih na pekerjaan nama itu na katerawian na pekerjaan sama lumala na miya kapi-api ang adilan di kapakapagaman Allahu Akbar na sangat tanu na madak legira ko na naburi sumasitap tematan sa Quran na madak na kaya tematan sa Quran ya kadang-kadang na tumitidig na tutulong di peniman pemikiran na mga dia ngayon mamadi umagawa ya tepede dia wanian Allahu Akbar bagi dia kota kifu sakadin syaigaan Allahu Akbar nah dia mengarifkan Allah dan tala dia kota sakata wabai ini dia khatir awina damatina nya khairukum ya kagu nawaki maka padane semanga pedina mga bayi tabangan tanwa kaya bae kami gua saramo na uwira na kisong-isong parumanya na mama tinabaka din dito tuwa-tuwa na sesama-sama yang na siya karuman kaababay na kautuwa minggu sarugu na lumiapay jurugin sa kuta sambayan na iyan na inimitin na sa doktor ang utabay tugu doktor ang tunay sakit ang abay tinadok di kami dito na biyakago sarugu na piyamasletan ng doktor ang ariyan na daruguro piyamasletan ng erongin na daruguro diop na mata niya daruguro tinadarugo biyaguyan tingin na matang wala doktor kami minggu sarugu kau tinggal tiang utang niya siya na ruguno ka marigo tina ina ko na nawira nila na ito watermelon ayaw bisa kaya niya ng watermelon na saupa Allahu Akbar Allahu Akbar katwa paman na dia ka Ramadan na kana agad panurundikan sa mga pipiya na matang ka ano man na miyan nagakan atingin na diyan kay atingin na Ramadan ulan na Ramadan na kana agad nikakan sa mga pipiya kana agad nikakan iya kapiya tanwaki so Ramadan na kana ba pamanakahan kana ba tanudikan kana abahadikan sa mga piya katihan to ni miya suwakak bagariku babayakan paman na miya babasyadungan na dakadin makakan na minisampay kapan na anak kikuha ka sa mapya panganaman na digakan
Kau ba ang kau ginawa ka? Kau ba kanian natin? Kababanaran kanian? Ano nakikana ka? Na ayaw man na niya na pumipirang kaya piraka ka? Na ayaw man na niya na di ka di puriputan ang ginawa ka? Na umatay ka? Na kabababa na kau ginawa ka? Pamana siya na kasasabag yung mga luksan ng William yung na. May ikasyara sa tamay na kotolang, tamay. Amagano. Na uman siya na manunagtan, na dumili, na ulugni na nun sa tamay. Na tumaan mo, nagamit nila man sa tamay. Na balagtan sila man, na ulugni na nun man. Kaparada ko lang kanibata sila. Na ulugni sila man, nagamit na ulugni na nun man. Eh mag-uwi niya sa tamay, na taulang mo. Nakala mo tumapia kapag ito. Aya usta na amay kada abang kong kikwa na sasabar ka. Allahu Akbar. Na manumang pamana pagani kababay ka na ginama. Anda ni kapatang kasiwa pamilya. Anda ni kapusan wa pamilya. Na ayaw maana din na miya makapya-pya pa kaniyo. Na ino mga day. Baga ginama ka ang kaya siya nga naka. Tunganay ka mga day. Ang miya katang kasuli na miya kapusa. Na mapya aminililiwin. Anta ka doon alino iyan. Ano man ang pagkasala ka ayaw maana niya na siya nga naka. Tunganay ka ang mapya adik ka di ka pakatikas. Na di ka at tunganay ka namin o siya di ka asala iyan. Sa katanungan ng mga dito na di ka katawan. Na di ka di makasyada ka adikat di nga katawan. Tiga anay. Ino ko di makasyada ka adito adi ka nakatawan. Na si karumang ka. Na ilurutan niya ka umakaapu ka sa linamon. Kami ang mamasaan ka, tunga sa lampayan. Kami ang mamasaan ka, sa ipatang kasyawag ipusan niyo. Na miniuman ka, nakiapta ni karumang ka, nakagi ko ilalapis na niya mamagano si karumang ka. Aling ka katawan ng mama. Na di ka katawan ng mama, na miya kasyada ka, aling ka katawan. Adi mo tamin ni pamamagi, pamana karumang ka, abangan ng kan. Ino sigilas kata ng mga dato na pabiling ka, sumya sukat kaki karumang ka mama. Hindi nga pantotoli ka. Marites. Allahu Akbar. Pamanam yung mga kikarama ka na sa sikidin yan. Badi yung tamin yung mga sila na piyangaraman yan, na piyamuon yan. Nakagi ko namin si karamang ako sa tulang na skaman ni sa biro na mama, kambilang na kanya sa doon. Pedabon, siya, dua, talipa. Sa po. Iyan, ino akong madipagnatan. Namu, tinaway, may tunoto. Tidak dia mana ngadunin na temporary. Uy, dati yan na, abiyan. Siya ba na kami arangan susunod. Kala ko na kami ni pamamagay. Tigi ka ng mga mama asyubar ka mago. Mapitan natin mo siya. Nakiyate po nakaginawang kaabiyaguwi ka. Oto, nasakatan mo kaya mga dato. Diyain ang kaya ulan na nabulan na Ramadan. Naulan na kaya kapakali mo ay. Naulan na kapangali mo. Allahu Akbar. Paman ayat tano panamaswaso ay makna niya na Ali Abu sa Fatima. May kaisa ko na pateng kaswali Abu sa Fatima. Kaya nga pateng kas. Pagbangan sa Maghrib. May atotokan yung kapaitaw awalayran. Assalamualaikum. May kagiro sa wali Fatima. Ano pa na naguto? Natinadan tabatan lang po siya. Tinamay din. Nakaibadananan. Kapag na mga kikinangalan. Nanika ano Fatima na ino na miskin. May kagiro sa Fatima antaka. Natina na miskin. Miskin. Ano, pobre ako, miskin ako. Naawanin na panganak kanyo na pakakanak ko niyon. Kami ang kapiragami na ako na makakansya panganakan. Na hindi ako makakansya panganakan ni matulaban na ko patay. May kagiraw sa Fatima Ali, miskin ko na din makaka. Na hindi ko na makakaniman ito na patay din. Na may kagiraw sa Aliyah, katan so'y patang kasta na pakikanakaw. Na kate so'y pusyata na pakiawidin ko. Na may kagiraw sa Fatima ito ni imukate man ito. Na tinai, iga pagi naman ito. Na tinai na kay papusya na ito na mananay pusyata. Na tinai ka manay pusyata. Inaw nabiyo kay rin sa pusyara na igbo. Nabi pusya siraman na igbo. Nakagyok man ko mapita na pagbangan sa magalib kapatang kasyara. Miya toto kap man so paitaw. Assalamualaikum. Miya kagiro so Ali Fatima naman na puno naguto. Na tinabatan tanan nga pasaka, tinamay din nan toto lakay. Miya kagiro so Fatima alaikum assalam antaini. Miya kagiro ana yatim. Saka na wata ko ilo. Nalika ano Fatima na naw na miya nardita na mga layan. Nalika Abu Kaya na mi kakurap na masasala po ta disyerto para siyan. Ang mamamuti ang kauuran na miya kagiro sa Fatima na kinukanan na tinawat ako ilo. Kasyama ka na miya tay sa badero. Na kanya kumatay suwama ka na kami shahid.
masuin na akan na ayaw po na miya kapangarumaw na gagawin niya na mama na minisosong sina na pakulat din piya kawa kerumai na dia ko dito betul beri manto sa kakananakan na din kakananakan na miya kagiroso Fatima alay wata ko na ito andaw tuwani mga nakaw ng ipitangasta na niya po na kayo puwasata na mga nakaw na miya kagiroso Fatima anto na yung bataltap man ako puwasata na atuwag man yung puwasata na tuyo na ikot man na kami kayo papuwasa na ig na miya kadwa gawin na ayaw mo pagkinumira na ig pagi kumapitan na miya kagiroso Fatima alay nauna siyang Bukay po po siya na miya totokot man ang paitawiran. Maranaw to ali tabi kinata siya na siya tagay. Apakambutaw na ka nang yawlang nga po na nagutokot umas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na miya kaginaw siya ali Fatima. Ano man na nagutok. Natingin na matalita na nga po sa ta. Kaginata siya bagay. Natingin na di pasida anak ka na nalakay. Na uniyang kong lakay na miya kagirawa anta akatong Fatima na tingin na ana yasir pero siya ko tingin na maling ako sa'yo maana niyan na ingdami na uni ko makapuluto na uni ko makakalimanto na kasyaba pa na di ko misampay sa ingdami miya kagiraw sa Fatima na offer siya ko na aling kailangan niya siyang panganakan na tinabagan ako ng iptangasta tinamiya katalugoy man na dagta na makaka ingin mo oy na tinabagan na kaundan ay ingin man na inumata ini bagaimana? Kagi kong kumapitan na inaw na doon na bagridan nak kerumay. So Fatima na makagagpa ko yung ganyan abok ka kau na dia mata niyan. Na suali na makaranda ko kalabiran na abok ka kau na dia mga kamaraliman niyan. Na kuna kay makaturun so Jibril ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ami akagiro so Nabi Jibril. Antuna ang khalaqi apakaw man karakan rasaya. Ada talu ahalo kalukong ka. Na talu di kami gagaan. Natingin na susuguna ko Allah. Rakaya Rasulullah. Natingin na ito to. Natingin na kay pangkaswata ka Fatima. Abu Swali. Adi sila di pusa sa suna. Na minakatalungawi. Na di sila di na makakan. Kailo mo ayaw manan yan. Na di na di mitakas. Aan na pagmakamakainan ang mga miskin. Watay wagut perso. Na pagpakikaniran nun. Na wisyorotang kaswata ka Fatima. Na sudin sokyan nagaw no Rasulullah na miya kaguro kadan. Miya kagirawa Aisha ugupiya ko nga maninilem. Bagi kata na kaswata na Fatima. Wisyo rautang. Na miya kagiraw so Jibril na ya Rasulullah. Kates tingin so ayat. Ayat tayo ini turun wala. Ini turun wala. Na ayat mo kini turun wala sa dia ka ayat. Na para kira na kirumai. Dia teo Jibril. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما ويسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا الله إن أتقوا الله disiran di mamagana sa miskin disiran di mamagana sa watailo disiran di mamagana sa biyag sa ayat nila di kapamagana na suwaswatira ko Allah kana abu asyiran kabana say naktakate tingin so ayat na bati akakira ni Rasulullah kan makapia ginawiran nakagya ko kuma sunabi siya ko tawali Fatima aguswali nakakalubon na sudun sa kapetutuk ko Nabi assalamu alaikum kailangan man na basta ka na bang kawali na salamang kadal ay kung nabawata ka na salamang kadal na Panginoon sa Nabi assalamu alaikum na daw po kasubag kung manisa na nakabagrin na miyatak ka din na doon Nabi ina miya din suwata ka na Fatima na nakadaraw ka kasi ali po kasubag assalamu alaikum wata ka na Fatima sakin siya maka na din makasimbag sa Fatima na kung na kayo makasimbag sa Fatima tinama tulog na ka ng ano na pa ito, wadi kasi kakilaka ka din na magrak. Na miya tatak ka din na noon Nabi, na miya kagulo ko sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miya ko naman ito Fatima, na miya sasako ng kuy ganiyan. Na miya ko na kayo maarete na dawata ka ni Gagasan, kaya diwangak. Na piya ko niya sa liman niya. Na kugulok sa Nabi. Na papunungit na sa Fatima, apanganan ka, na damati na kitagol sa bagay sa Fatima. Na tingin na ama, bukaya kung nga sa kanil, sa mani punungit ko, ani kakaya din mag-usya bagar. Na pianutuli na ng kota miya ulaw-layran. Na tunang miya kaya to kawanakan. Kasigura ka na wala sa jamaran. Akataya sa ayat. Ayamanan niyan. Na ayak kinituro siya niya ayat. Na biyan tukal walaw ta'la karumain. Kaya to kawan wallah. At walay wallah. Adi ka amiyang gulaw lang niyo.
Na dito pa nakatagon siya sa bagar. Ano nga man gede-gede ang kotwa. Diran di kapangalimu. Allahu Akbar. Miya kawan ya karamadan na anaginaw ya kanu. Miya umakin siya marami. Dapat nakatidaw ya marami. Nakagi kumain na kan na di nga matanin na humirigo-rigo sa kapungurok ya. Tiga na gari, Assalamualaikum. Tiga na alaikum assalam. Tiga na aling basit. Tiga na gari, ino ka na. Namararatad na gino niya. Tiga na tayo, katawan na ka, di magibagi sa diya ka. Bakong kon may introduce. Na tiga na diya ka na katawan, di magibagi sa diya ka. Taka na ba na di diya ka, tadi ka nikitindaan. Na tina matang ko ala alim ka kana ba ko di siya benar na pure lagi alim na pangatatakan na liyan. Tiga na ino tuaring. Na tiga na sudu Ramadan. Ya kasapo na mo na mga wini di matusan ka Ramadan kagi na kinutan. Na ayaw mo niya binibita ka sa pamilya. Na ayaw mo niya binibita amalan na lipo sa pamilya. Na subuha kay Shobi ini bagira kami yung tilada kami siya. Tiga kali no na tiga na kaya limit man do kami agad. Na pala ini bagira kami ang kota tiga na kami siya na ubina so panso regi ko negra akya ko sa mga lawbiyan na sa miyorero na ang mga ito na ini ara ka manaki ne bagay na dua kasya ko na dito binibini po siya na di binimitan mas. Na tiga ka na to ne miya so yugira agagabi at totorong gano. Na tina di kami di kunti-kuntis sa matanog ikapagtoto. Kadi man ang kaya ubina pakaatot. Na tiga ka na di niyo kabaw na tiga na matitigra din. Alang bawa ubing. Allahu Akbar. Na paman na pagkagagang ka asyo pada ka na damakatang ka sa mapia. Ipuasa sa pada ka ada makatang sa mapia. Damakapuasa sa mapia. Nasa ka na marang-marang ka sa diya ka pamanalami siya anak ka. Adri mi'atiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ibatan tu Nabi ko Allah ibatan ko Allah. Kada aparat yaw tao am yakaturog na mausog na sosiringan yan na diturog na kada makakan. Allahu Akbar. Nagunda niyo kada waging ko so sharing anak ka da ni tawang kaunanan daw na miya kapya ginawa ni Naidu ay busa datan ora ka mo no nakatay miya kakwata sa tilapia na miya pitaman na kada waging ko da ni tatataman kwang manana na miya kasi na wala time na mapitaman na kaya ano da ni katataman ay mabumi so nga pundawagan na kakirumay na sa miya na ikan ko sa daw. Kama petap mana kedewagan tak matang wala kabisinan magurumi orang capura di na pagini negara na sa kawalay kayangan ni enam sa padaka namay ka mabu di nga asaka dumadawagan na kaya pala pepeker na kana pakibada na kamabu atina pendawagin kan ka antanon yan mabu kedawagi namay kada kidawagi kan natina kana kini wada banyak kidawagi mantok ni apa sohi dia tama pia, dia kota emana dia nak dikakedawa kuno tongan eka, sharing anaka, nak digandawagan. Nak ambil kada nak kidawagan kan apa pakai nama nak apa? Apa yang dipernah kata orang sharing anaka sedar kama pia, nak pakai nak kauna, kaparannya kata ko yang mapia sedar kan makai nama. Mama apa apa nak kamu yang kuasa apa nak kamu betul nak kau mana yang mana ke? Mabu mia shong sharing anaka nak kotok mana dia nak dipamakan betul. Bendok manoto karabau. Dadi ngong pendewa ge sopada kana pia dina kata ni sedek kana kakak anak ngareta ka nung apa ni sasang usang tasih dengan anak apa kata tanduk dengan ngaringa kanyan marga mapia sedaka. Mangawata ko ni masarip so manok. Mabu mia so sharing anak kana mia kay namin ay. Manu kap manay sidairan ya pola kana. Ikan yang kasih teripia kaina bina maka. Jadi malu kanu ina dia kakak kali boleh Ramadan mantu. Aida paterno. Matang ko Allah ka apa langun nasida na biya kana kana isa-isa da ka kubuan kau. Matang mo. Sakata naman langun man na bagutano. Di na kaya gito na ka abada-abada niya ba ko. O mani masuk atan narutano pagudugin. Asyik tak tahu punya walai enggak kadi keito. Allahu Akbar. Ayam bakir kakau na sakti pengawit kasalungan na mauri. Antoni bi'alu Nabi. Irham turham. Pangalimu katumu Nabi kami khalimu Allah Ta'ala. Angami khalimu Allah Ta'ala. Nasakan nakasa sagadanak. Bantai wallah. Kaandini kapangalimu kan ada mati nak otom anaknya sambian. Dia kaya Ramadan. Ulan-ulan dia kakalimu. Anak kama genap satu mana kapa mere. Anak kama genap sosial dengan kapa mere.
pare, akapapakan na pasyan mo to, nakapapakan na pasyan gumabi, nasa kanadaan na pasyan, na anak ka magdam ang kakapapobre. Inawan to niya katirong Nabi sallallahu alaihi wasallam, amarani ya Rabbi an hubbal masakin, ini syurakan binuwang akababayakan ko mga miskin. Miyakad ka na mga tao, adi na kibabay siya tungan yan ang miskin. Siya ka na basta na may liyakan, tabi ko mga pamilya kan, mga tungan kan. Basta na may liyakan na tungan kan na miskin. Na matangan na ka, di na nilagagawa ka sa nakadantaro, kaya gagawa na korona, nakaranarunan na koron. Kaya ini siya nabi, ini siya awanan ni Allah. Akababayin ka miskin at tungan ka. Api anta. Nasagat tanong na madaka na panay, pagkaya iyan siya tungan niya na miskin na pobre. Pero na kau nanganin na kau pagi dindugan sa tuwa, sumawi sa tuwa ka. Adi suruh ya, siya kena. Dia na nangataon na mama, I don't know. Dia na nangataon, mata dia na dito na tuloy misana na kaya yana. Dito na mabuang nga ataw dia adni man to sa Facebook ka. Adi ni makasyon so ya pagi de noa. Eno nga di petero ako mama, aya lokos ka na pobre kanu. Niati mo ko mama baka niya ditay. Badi ko tatabi introduce ko na maka na director. Na inaka na superintendent. Namanya ini kasih miya KPP para sa wala ni makanduna na ini kamera anak na ini Saint account. This is my home. Ini mabuhay apa kebiu na mama mayaman ng mayaman. Nakagi ko mamisita ra kana bisa wala niyo na ko yung ato lang wala niyo. Di mabuhay at temporary buman ya temporary. Allahu akbar Allahu. Ino kan dipakatan ako mama, miyati mo ko mama ko niya ditay. Osto mama na pobre kami, da kawiyagan name. Miyati mo ka, miyaw pakaulong ka. Matangwandong di makapamimikiran. Kunwari mama, ote pa kanyan. Matangwan na ka, ote pa ka mama. Kahit sino ka man. Maging sino ka man. Allahu akbar, api anda ka matatanong na kumubunugang kanyan. Api ako orang edit ka mamanti nama ko marokan namanya KPP edit to kay sinumos yung penikat pirua. Assalamualaikum. Apa na shop mana? Pagi ko mapangaruman niyan napapasong niya na kami bulat. Nakagi ko pupunganak niya na maafay tiya kayo. Allahu akbar, kami ta makasanib. Tadi manu kanu pia makasagad ka kapkababe ko mga miskin. Orian yan. Dia kaya bulan Ramadan, amia katali memarkatan, dia kaya bulan Ramadan. Nah, Aisyah kabar kata dia kaya bulan Ramadan. Oi, nang kota amia ali nabi na'um sa'imuna ibadah. Na sokonso turug di puasa, turug di puasa sangka bulan Ramadan. Na simba sekwallah. Ina dia kana nadin kadi kapanuratuda. Utama tuda ka asang Ramadan na account no to akon sigir asim ben ko Allah mo untur ka ko tindang ka na diga ditura to ori na diga di kubras na di mapepya ginong ka mabibilar ka na maloko ni panurato na simbaw to ori na si ko pisinan ka ori na diga dindedu na panurato ka na simbaw to ko Allah den na kadir ka kasimba ko Allah. Allahu Akbar. Pumlina ya Abu Barakat na Ramadan. Ini bersigir anggana sa Ramadan na dinggugurok sa mga sahaba, sa mga tabi'in. Kagi miyat ng kanila na nila siya ng Abu Barakat na ulan-ulan. Allahu Akbar. Dia kaya bulan na Ramadan na isa kabarakat yan. Nawasamtuhu tasbihu. Na dia mo kagagana katubo nabi. Pero, adi kapan pero, na umakabatan isang wasaka. Na umakamakapamukin. Na umakamakasyuyan. Na umakamakaamanan yan. Na makasuli. Na umakamakateru sa kapamra. Na gumagana kakanigaw. Pero, na ayating mga tubo nabi. Na datar umakapapanasbih. Paman na di ka nagtero kapag ganero nagagatan na nga sa mo siya. Ay, kakataon na ka na kater. Andi ni kapag alas 3 siya niya kigabi. Magta nga murang-murang nakiling ka na siya buntan, laparas. Ang nakiling ko na mamamote, kuyaw siya kini. Ang nakiling ko na magagado nga para siya, reti ka daw na yan. Upunay may lengo na para sa rumirig, mandirig ma. Buntala mandirig ma. Huwag bang sinagi ka pakakampatongan niyan. Bila naka-apol ka patapatay na kada makautog na yung apandisyon na pataro matay ka. Yung makautog na YouTube ka siya matay ka.
Allahu akbar. Nabi itu mani bana sadaqah wallahu ta'ala. Badiya ka mga badiya iman to na niya makaswasirana. Gue niya kinatabir kata na mga dato na matakwala. Ayaw wida ka mga dato na sa mga karumairan. Siyempre ang sumama sa masjid na totoo di ka ng mga diyomayan. Di ka ditutuwa-tuwa na gani, di ka di siya sambayang. Nasa karumang kaababay na doon kamakuha, na kamapakasimbayang. Napukay magusumama. Diyate ako, kagubenaran ako. Namiyaling magusawal eh. Napenarusan niya si karuman yan. Iyan. Doon na doon dia kan ikatutuwa-tuwa sa masjid. Kasi ako na di ka akong simbayang. Yung babi karumang ababa, oy, benar. Atau ni mapipikir ka, pagkamebewos ka, pagawa ka, siya kung jawalah. Nabubumi sa mama na di makapanan din nilin. Mga ibarat tebu pa, ibarat tebu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naiman to na niya ba ni katad? Ayaw kaya ba ni katad yan, tabir katad? Ang mga dato. Na ando ni kapag bangiro na niya kay karumang kaabubay. Aray, pinagubangan, sabayang kadan. Anamnya ko matabli sa masjid. Aray, ano mo na mga tabli guru? Eno ka kinani paguno sa talugawi? Aray, nabatak mastura jama duta. Aray, nabatak no porta ka. Ano aray, kajuta kamali manas. Iman to na sunod sa karumang kabay. Ipupakatas keler ka. Kaya nga sa wilakan. Kasama niya man ang habang abay. Nalangon tamang kena nalangon okay. Niya kaswasya na siya bara. Langon okay. Isa buwan yun okay. Kapamalian kena nananda. Bangun terwa dia ke awal yang kana pakaduan tao okay di mana ya. Nangya tala kata pakaduan tao okay di mana ya bi iya. Nangarin numus ka pakaduan okay di mana ya. Nangya tala kata pakaduan tao okay di mana ya. Na bangun terwa na bataku saya kaduan ka na. Di mana pengel ya kapamalian nang. Kadina ni feeling the belakang. Allahu akbar, Allahu akbar. Agi uston na pia mabusyol na ta'ala na nama ka anak pia ko na no Allah. Di tanong ako di pa kabubenaran. Ay Peter wala fanqihu ma taba lakum min an-nisa matna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum an la ta'dilu fa wahida. Pangarumahan ko mga bersya dua telupat. Na udi niyo kagaga sa dua telupat. O ta ikelekyo adikan mga paginutulan nandun kanu ko siya. Peter wala ya kata na wala. Udi ka kagaga sa dua telupat. Dan udah ka ko siya. Kadi ka pagigata. Kamanda kan maguyatin na na di makuha ko siya. Nasip manguya kadua. Udah tiya makuha ko paganay. Nasip manguya ko emak na niyan na kadua. No di tiya makuha ko kadua. Nasip manguya katalo. Tadi di makuha ko katalo. Na tiya na di makuha katalo. Nasip manguya kapa. Namay kadin na bumiya ko. Ino pa kina na ulong ka. Baka ko isang namaw siya kaluda. So kasi, apakang betul na kanaulong ka. Baka ko isang namaw siya nuwe. So kasi ka, matangwa na kalupat ng ulong ka. Kaya kataw, meron na baka dari katora. Takin mo bisa di mana cho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maswa kare gira ading gagaw sana baswa kay sa sakataw kapag di kanu pro ka na di kanu ditindong akarumoy message pigi karo mga bube kataw na kanada marugas na ino ka mga ko mesa de lugo de tinda kanela la ka tiyan ka Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadi iman tunang mga berkatan na miya kaswa kataw niyo sa kana mga bay na kataw madwa ka sira nung nalino karkera na ano benar katan ng mga dato. Sakana mga bayan niya kaya pa kaula kaya bulan Ramadan. Nakatawa niya sakali titwab kera sa isang Ramadan. Sakali titwab mo berfatig. Uli na ayaw maana niya napagkabisig sa bulan Ramadan. Kaayaw maana lang ang ng mga bayan. Oy, na intino na wasya na lang uning galabak. Bapi ada po na makamas Ramadan. Na intino na wasya na ding galabak. Ano sa ba? Na ilang kaalimirang kading galabak ka silwit pakiyan. Na dia kaangariran kading galabak kaniya ning babayo-bayokan ang kaawatan kading turugin katatakang beul. Na dia kaainian kading pending galabak ka pedang paso. La pakatulog kedentak kembah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Manong hamanan lang gede-gede. Na ino sakatan mga dato na
Makapu kasya din naman na kami mamasya kau sa ipatangkas, ipuasa na may umang kasawalay, na makasubay ka sa duhur, makasubay ka sa asar, makasubay ka sa tarawih, na iniposak kau lagi na mga tak. Kapuniyo nakapman nakapu kawar kay karumang kabubay. Na pagkira ng itang panigid ada ka mapukay karumang ka di mapiaki ako kawaniyar ka. Kaya pa nakabaya ka kapukaw niyar ka na isa mo siya. Kapung api ko ay karong mga duduga-duga na mabuha. Pagino ka na! Otosin petanga! Otosin puasa! Pagino ka na! Wigalas 4! Nakira lang itang bagyo! Mabuko ka pa na! Sabi na ka! Awaya mo na kabaya yan. Napumuni karoman yan na babay. Pagino ka. Ito pa na kabaya yan. Ano man mabuha eh? Aku dah tahu di makatidawa, na ayah dia di katidawaan, na di sila makapsina buta. Paganero na di nakapsina buta na tabiyo, rakan mga bay. Na gira ayah karo mama, na karo mali na bobe, na miya kageng gani katero, kadi pelakayan. Na di may paguli no bobe, na miya may karo mali na salah kami ako niya. Ganda niya kasabuti sa katero. Baka pemasa na sobrang magtagal, baka pemasa na katero na dito kuno na, yung panibutan yan, jadi muli ko niyan. Sana mabuo kaya na karo mangka, apa makay sa alaman. Miya ko man sana ko miya ko niyan. Ito na ni. Kalau begini kalau kamu masalah kalau dia. Tinggi karo mga ubay, ang iya kasabutan. Kaso mo lang kasama nila ni Katero. Hindi pa makalumatan. Dapat nang giro ka mabuo pemasa ka na di. Kataya. Kenapa manupa di kalau dibikari ke karo mga na, lingo ni pangis promosyon na ubay. Baka pemasana iya. Igira Ramadan na apa manapiak na Ramadan na atumo na niya bay ayaw maana niya na igira apiami pian yan sunditar ni karumanian andin ni kapamipin kapotuga ki karuman ka amama na kataballahu ta'ala laha alfa hasanat basta pipian na kasutuga ki karuman ka belasan kawala sa 10 ayaw maana niya na 1,000 mafia na perilaan ka wala wa ghafara laha al-faqati'a na perilaan ka wala ko sang gibudu sangka na gusulamu na say apa sampayan na sinar alungan sindaw alungan na lango sinar po pemangnik wala sa karilaan ka wala taman sa sedek, taman sa mga kayu, taman sa nu, taman sa bila na pangiro sila na ya Allah na rinay ka ang kutubay api amipian niya sa tuga kay karuman yan amama na ipuru wala apang kata na kababay sa ano nga namari asang gimu apang kata na na umani sa timan wapang kata na dekala diyan kay ano pa diyan kay alang itakablang yan mata kami agutup masuk mga wasing-masing ayah di makapamamipi okay na benar di mamipi na wasing-masing naskan mga baing bapiak ke wasing-masing apa mipiron na udi kabu tamaki na udi kabu pakani ngawe na udi kabu dreana na udi kabu lilea na dikap kepipian sama mga bi miaguto mabu syarat na pemipi kana pagi ikhlas ka dinga pisa sa una buntal ka pemipi kana malo ka sa mesinga na miya kamak masih karo mga na mausia 2 barot iyan paman kampana na piping ka tiga mabu awa ya kamu masih karo mga na mausia t-shirt tatlo umanak pambana na piping ay nabi ako masih karo mga na mausia dia gitu umanak pambana na piping ay miya ako masih karo mga na nawiyan niya so tango binam niya kakapakapala abi ako na panalo na abi ako na dadaka pepe ya na pingira ko miya nga tatama na piping ka na tiga mo buwa ay waka sa lay tiragulan na ata tatutunin na nga na matotong nadebu ka ko kamo na subadu tema paniniya taka nyabuto ko sa mga bay Allahu Akbar da'atuna bi mana imra'a khadamat zawjaha fi Ramadan da'atuna bi abai ayira hakuna na Ramadan na dina dikidmatan shekaruman na mama dina disilmisho shekaruman na mama na ayabala sa magirun wallah na peto pulong gibo simba ami apa sadir ko Allah dia boleh dengan dikidmatan ke karuman ka ada pernah hadita niya batiak dia kung kata tentang kay karumang ka amama aska bebe tentang kay karumang amama napakala nang sana ka nabunta na kata tentang kay karumang ka amama na detarbu ubah kabigan wallah detarbu ubah kakia bege sa isa ka sakwa budawan
na daftar bu ubah kakia bagi saya sakasakwa pira, na daftar bu ubah kakia bagi saya sakasakwa muntia. Dia buka tertentang kay karumang ka asumisingon mabubunta ka. Madak naman natabir ka ng mga bin, ketentangan ni karuman ni nama maka pagapatay. Ini ko matatentang eh. Iyaw pa kaulo ka. Bagor kanya kesasala kami. Daftar manuan na misyon na ka. Na dito ka pakay. Ati katawan kay no katatentang kay karumang ka amama ka di nga budo ka pamabu. Kami ni bagumap man online. Ada kabayadin. Tapi tama kasami. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napamanap ke langit ka amiyang buir ka. Nakatiap masyarakat na mga bay. Para di ka nukadin sa bagal. Oh, kakataon na kana skanit ke sa Ramadan. Igra Ramadan. Tunggu Nabi Imam Imra'a tatlubu rida zawja di Ramadan. Da'a tunggu Nabi Ba'iya igra Ramadan. Napupang ilubaan niya syauki. Akapagkaswatu ni karumannya na ayamanan yan. Karumannya na mama. Pagkaswatu si karumannya na mama na inunta tulo nabi na ayako na balasyan na padagka ko surga sa Siti Maryam ako sa Siti Asya. Basta ayamanan niya na igira bulan na Ramadan. Na ayadi kali pangilubaan syauki. Na pagkaswat kasi karumang kaamama. Na pada nakasatuang abi iye di kanung penik na pengensingan nakaw tas iman abi iyen ay panekakan kadi kawang amago na miya swati si karo mama kalun beli bagting mag karo mga mama grabe mata na ko ya balitayan sa karumanian na miya swatar kadin su Allah na puno ba kami kagirop man abubay do bin tunok man miya ko ngeptengas tano ting mabigaro mga dakha mano hada lalagi. Di naman ako na food tree, ada mana lagi? Kok masih ada masuk na betanda ka? Kakukurangan? Kok? Oh. Buka tawa niya nagilat. Nami ako girop masih karo mga mama ano mata na ya bubay. Aduh manitayaan. Nami ako girop kap man mabubay. Aduh ano kada lagi. Nanti nikitin ano bata pemerito pagdubun tao ay mananya na patinulan tao sa mata na lumibali pag napo siya karo mga mama. Na sumen bago sa meto wata aditeta. Ati na uba kuan mabuna. Aduh bubay dinna. Nami aswa-aswa terkap masih karumang kaabuboy. Baba, nami ako ang kasubada sa Allah Ta'ala. Adi sa kaya patana ka ang kaya, ami ako karumang asada na diga din ni Daura. Iya, pwede tadi pusan na. Kung mga po nami ang makalalay payangan. Tiga sa kana. Natumuwa ba ka dinawa ihit. Tadi mana kabir ka ng mga pwede keswata, mga masih karumang na mausya tulingan nami ang kalalaa. Dati na message, ya kalala. Nakalabay miya kasi nga kami kay Bin. Tingin, ka pa nakuha sa datar ka lubar ko. Tadi nga ning babaan nakapatayakan. Miya karagaraga syukudo ni karuman na mama. At hinayip sa tepian ang utang mga bulinaw. Miya ngilugop ma sa supermarket na suso miya makay tweeto amito pa na mga wata katulong. Miya ka maka, message! Ate sa tepa ko. Dati na da pa na dataruno kalong ataka. Allahu Akbar. Na di makanda mara akalo mama. Yatay talo. Ito mga day, naulapo balaya. Ito na mga di kabayayan. Na di makanda mara kalikaro mga mama. Ay kaya ba iya marapatik. Datari mga bay na marapatik na apian to ni miya sukat ti karumang ka na asyara halal na masyaswat kami. Na apian di ko masyaswat. Na di ko pag-isipatan. Aba di ko masyaswat. Akirata ginaw niya na mabatrips kanyan. Apa yang aku masyawat? Kaya niya kuha niya ng mga galunggungan, may mapatuatian niya ng mga adu. Asusok yan na kayo, nasa may puta sobra sa aming pakatot. Dali ka ano ka po na may mapatuatian niya na sa do. Nasisinga ka malo, na dito nakupakan na ulit araw mga mama. Na malo ka sisinga, 2 billion! Yan ang matamat! Napangiro ka man na 2 billion! Na dito nakakiralang itangan na, imanitay-tay pakay! Aki khusyuk-khusyuk si karumang kaamam. Mabuhay miya si karumang amama na tinado tayo piyang bus. Mamasa karuman mapita. Ang mau paulong talugin na pakambato. Di ka nagkapsiyo ba na pwetay ka? Tumasok agin, hindi ba patuman ang tuwatiyan yan? Hindi pa tumalatiyan na ka. Labas sa diyan ni karumang na susuwalay matawro.
Mata nga miyaguto ka mama. Miyaguto ko na ke. Miyaguto ka sa widaakan. Nyakaragarang syukudo. Tabir ka ng mga bay. Nari ang mga lit Allah. Nah, sa katanungan mo mga mama, ito na nakatanong. Kati ba na katanungan? Kati may kada ba na tanong na kati kapatay mo. Ito mga ba tanong na makapamagagita. Allahu Akbar. Nasa kong sumama, adi sukat. Nasa pagkasukat ka halal. Adi kali gustong salamat ko Allah. Nadi kali sa sadaka. Nasa kung suni kali kang gustoy. Kaya karamang ka. Ang sa mga wata ka. Nadanan tungo na lawan niya nakasadaka. Alladhi tasadak ta'ala agali. Nadauna na ng amalay wala sa kasadaka. So mapapake ka na kaya karamang ka. Ang sa mga wata ka. Nadauna niya na naman nakasadaka. Allahu Akbar. Anto na apa ni awin-awin kaya Ramadan. Anto na kamarakatan niya kaya Ramadan. Wadu'ahu mustajab. Nasokon-so pangani o di puasa natatarimaan ng Allah. Inaw dia kalitan di nga puasa, nakagiyod ko makatanga sa nukag yung gawin. Nasunod so kaya pagbangiron sa sumo, natamang sa di pagbangiron sa magrib natatarimaan so panganin ka. So panganin ka natatarimaan. O kaya kabaya, naras. Tanong na niya, pagkaantapan ako panganin ka. Kasi panganin tanong, napagkatarimaan din. Kakalaki mamukag sa Allah. Kaya mamukag sa Allah, kasi wala na hali. Mukum udu'uni, astajab lakum. Pero utuan niyo, panganin kanura ka nakatarimaan na ka. Nasa panganin tanong, napagkatarima. Natalip ka sa mga ulit ng Allah. Talo, apagkasyo o panganin tanong, tuho nabi. Pagkanaroon, tuho nabi sallallahu alaihi wasallam, apagkasyo o panganin tanong, na imma yu'ajjilahu fi dunya na igira ni maadnan ko to adua na rasan na pagkakuwang ka sa dunia rash kibar ka din wa imma yudakhiru lahu fil akhirah na ano man to atiyari masambalin ka na simya ka agaw sa anong namori rumini pundu kau dito ka pundu na daw kakuwang ka abala si pagkasurga ka wa imma yakhfa an zunubik na ano man nasambalin ka na simya ka agaw kung dusa ka kawan na dusa ka na inirilaw wala sabab sa kung tapanganin ka at yarima. Nagis ka tanong na ay nakabit, tanong na rasya. Apangiro kaya Allah na. Ya Allah na iman to na Ramadan ni Allah na pangani ako na kaya Allah sa highlights. Naulog ang karakan din iman to na ya Allah. Ay kaya kesyo na ang kasus sa kumpanya pagkas ka o baka pamantali. O ba tigay Allah na iman to na. Naulog ako sa damat raka. Nami kami ka nagkasasura, tuwala ka tatan, tawaan ka, oh, salawang ka. Na, piya ka po nila langit, nami ang lugur ka, na sinimya ka tana sa ulo ka. Dimiyat ka ba na ulo ka? Mura ka na di kang baga taro plywood. Daan nakakaya pupakala kaya amya gastaka. Agi mata kala, ay, ito na ini. Ay, po na kaya pupamangin ka na, suluman ay talaga, ya Allah. Naku na ya Allah, resiro mami, sa ikaw kanya milon. Ya Allah, mapita na so tangan ng pagkikasam na biyak mo sa riski. Inga po pumang niya sudir kadumaday. Aba ka pangiraw ya Allah na ubag kada si Duterte sa presinit na sa kanisa mina kamudu. Ah, siya na kamangaran pa. Apa so bipat na dah hadal to. Allahu akbar, Allahu akbar. Ay po pumang niya kana sa dumaday taraka. Pamana pangiraw kaya Allah na mga maganong ya Allah. Ya Allah na patay da nga. Napkatari mo, to kasya na pupusya na ka. Mga do. Saka magmama na pupakatay do ka na siya raa. Ayaw mana niya na di ka dikutis, na pupakatay do ka. O, ayaw mana niya na suka pa mga ni. Napkatari ma, o Allah. Na diyan na, nawalit mo Allah. Diyan na bulan na Ramadan. Ang tunap mo niya kabarakatan niya kaya bulan na Ramadan. Na pamusaimun atiyabun inda Allah min rahal miska. Na syakul syawari o di puasa. Syawari o di puasa. Sa dia kabulan Ramadan. Na timu-timu sulang o na perfume. Na timu-timu sulang o na kastori. Na pagkababayaan wala uta na syawari o di puasa. Di mana nga ang aritan mo mababaruba? Sabaw. Na pagkababayaan wala adi sulang o na kastori sa dunia. Kadi mana nga sangautan na pengbu ng atiyak. Na ba di nga rin? Langon na Colgate, langon na Pepsodent, langon na Close Up, langon na Listerine. Paano mo na ka? Tapos tada matatawag siya tiyan na pengmuna nga rin ka. Kati-kati, kami pangalasing naman isa na kebetrip sa nga riyan na, naburo ni kita magmas ka. Kurong na, keputan na kurong, balong pamakasungon. Matan ko na, nabagani pa natin, na kami kalasing mamagaka, tagasa, naduda ka sa lima ka, nakuso-kusuhan ka.
Naila ka kakabawang nga. Tanga mamakilay sa manggo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ino mo sa mga ulama, nasasabagi ko mga ulama, na igiraadaw na ko Ramadan, na di sila pumumug sa mga alapa pano-pano ng ariran. O, kapag so kapamumug, kenapa di kapag so kapamumug daw na ko Ramadan, na di ka di puasa, ay gusto na pananang ginanga, di nga pumakalaa, asarbo, akatago na, suda nga di ka saying. Kasaso sa kanon, naipkidi ka sa kamo, nasarap ka ba sa kanadya kaya amudulakan, kaaday sa kamarero. Bagaimana pagkalakatan namin kadundo Ramadan, na di tadi puasa, namin amumuguta, kapino-pino tangaritay. Kami akan naman kau sama itu. Kami akan naman kau. Nadi ka di mga ililay sa tao. Painal na kalubod. Allahu Akbar. Namiya ka ba yan ka amiyagasta ka kapimba ba ka? Allahu Akbar. Mas mapi ang koto asara pagkaba sa amudula ka. Kadi man ang kayataw na ilukapon na kini makapuwa sa pagarit ko babayakan. Kapil-pilang ka na nakiyapuwasan kakala ka wallah. Ino Peter Allah, kutiba alaikum siyam. Kutiba alaikum siyam. Kutiba alaikum siyam. Kama kutiba ala nabina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini palugat tarakan walaw talas kwa pusa. Sadatan, okay ni palugat niya kumiyang unan niyo. La'allakum tattaqun. Kaangka katawi sa kalaka wallah. Na ino to mga daya din na padakakukwarto na di ka di pusa. Na di ka pagkaraw koma. Na di ka pagkaraw minum adundo. Kagiya pagkalakakakapagilay ka wallah. Pagili na kay gram, miya gabdas ka na mamumuka dundo. Napiya miya lang ang susya nga reka, ini pamumuka na makadududa ka na kabanala mo naman naman ka. Namalo nga buto tangi ka, ame ka dumududa ka na miya, ame kaya miya dudu ka, manali nga marete, sa dila ka. Niya ulog. Tadi ka, tula pa ni kapro kata ama ka. Hindi na mabuha ko na, miya kay siya na anam, miya sima ka na dito, nasa siyar, na tuminiti. Na miya kapasan na di mamagusilusin. Ginatuloy rin ang nasusuan ka na. Dati nalip ka na katawan na lambo. Tingnan nga na nakinig mo na. Titi ka na sa miya ganda makaumita man na miya ganda makalumin yung suwig na miya pasal. Dati na dito ka tumuan na lambo. Dati ka na ganda baka na nasyeta ka miya ka rin. Papagarag na nakaagaman ka. Papagarag na nakaswagaman ka. Asa na maganda makalumin yung. Ay Peter wala, pattakullah masataatum. Kala ka yung suwan daw tala sa kagagaliron. Patay mo tati miya ganda makalumin yung sunag siya maayim. Badi ako tadi ka ni mamagusinusin. Mereka berdialog. Dari miya paikan. Allahu Akbar. Pamana diga dito pengarag na tanto sa Islam. Na dia mga ulit ng Allah. Isa pala kamara kata dia kaya bulan Ramadan. Wa amaluhu mudha'afan. Nasulit kalimang gana maksadiyan kaya bulan Ramadan. Na lang tatagwan wallahu ta'ala sa palakpan. Tatakapan wallah. Sa tima na para dua kasimbayangan nakasadyang kayo Ramadan na ayat tima nga kasimbayangan ka na kaman anda sab'ina farida mimma sawa na nataro niya kasimbayangan sa 70 paralo na umakasunat ka sa sunat na dua na kata sunna sa diya ka bulan na Ramadan na ayat tima nga nataro sa tima na para dua kasimbayangan ka inuy man to miya makalalay ba na so kasi sadaka kata penuwa soka bala soka sadaka kata iman to sa Saudi Arabia basta datara Ramadan ande ni kaputeng asa taw na soka ko mga masjid datara haramain Masjidil Nabawi Masjidil Haram na soka ka mapapenud na di kota amanan ni petekas na murang-murang penakir ko na sapra apian na karasun makapasar ka ko yan nakapakap mangusya na makapasar ka nakapakap mangusya kaptelo ko manisa sangot anarkiano sikap masuk baka sami kapalya sikap masuk kagi ayan na kabayaran na di kota amanan yan na pupaka sedekah na sama abada sama koiran. Nah sekarang saran no tabi otumi tu sama sina barang-barang akira konna istri ka ko siya kapag pakatapak wala kira ko pagka ngamag mo kami bega ngaro ka man tepak natatandang ang ukir ko sa bala siya matapak apak na nomor ka diap mani palangan na ka na di kakatawa na di tima na ibalas at madagal ako kasi mga tumiuto sa purutsada tumiuto sa masjita agi niya kapi api timbalero na purutsada na nasusukin yung man ako sa masjita nasusukin pag bangiro na piya magagawa tama tagi ko na ya agi na ko makaka kagi na kangan lang ito mo to doon na miya labaw pada lama tingkasyon na utaala kamya sambak mala abala sa miya kuwang kakamya way paut baya ka na din naman baton tadi ka mga balas. Abi kayo ito nakamaski sa dua kapal dia perucada. Nada abong kapat. Tadi nga di panagan. Kangaw na kay. Di.
Tangon man ari. Jangan nanti matang wala. Tangon man ari. Di nga pati ko pa kana ulo. Matang wala di nga matugay. Agi aditan mo gipakamugnaran. Mata kalawitan ang maski sa tutun, aki susupotan ka mga situ, mga mortin, mga minute-mid. Napiya niya kakuha sa sopot, dadi pa na paleo. Kahit tatapong ko yung tani ko, tabi yun. Tadi ito na bitin na ka siya, niya kakuha ka. Doki, matang wala. At tinakalatan. Nagkumitin, nung amalanan. Doki, kasama ko kaya maganda ka. Laluminin at talawa. Kaya talawa na oron. Tagay nung mabisa talawa piya manukunian. Miya kau mak dia ngak apa tengah sa wana nar ya nalamu de. Ino tu. Dehi, nama miya ka kong de. Na malungan gede-gede mi ani yang ka kota pedeka. Allah, igrab mana subra. Na lang miya ka tengah nagi. Bukan kakira sa purot. Allahu akbar. Adam nam yang makna Arab si sa Saudi Arabia. Belas kada taru palangena. Nama ni kau mahasab keluanian. Ta'alu, tangwa ka durun. Ni nak mga maliw na kuya sa titelo. Na mana din napaparwarab sa kapupungo na di pamagagaw ng utakormanian. Din napaparunin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na mga maliw na piyawa sa niliman ninum. Ana may lakaman ng Arab anak korman na. Masya Allah. Kumebe ka di pamagagaw. Masya Allah. Baka mi daw mamakaw mga mrano. Laon man na nabala. Baka mi daw pa. Yang ay syar kami nang akimuni na sobraya maugat. Buat miya terwaram na Allahu Akbar. Miya wipeout. La ilaha illallah. Matantan mabtab ya tamakasang. Tadi ya, iman tu na bulan na Ramadan nakasya sadaka. Ayaw mo naman na tunganay ka karanagan. Ano tunganay ka pobre. Ayaw mo na kaya malay balas na kung takakit na mo na tunganay ka niya kapya-pya ginoon Tamili ka inililipo ka na amanan yan. Na miya kalala araran yan. Mele niya narinilipan ako na 500. Mapiyag niya na nasa daw na paano na nakaperon. Ay paano ba miya talo ay di. Ay paano ba miya talo ay di. Ay paano ba miya sa pulo ay namata. Nami kaya bu inililip ko na duo te pano arda ka da pena na Mariana. Kami ako so pena ama pa pena iskastay pa. Katatan ba pa sadaka na no. Na ini nga magna pagaramen na kamay to. Na 500 di kabina ni. Aliba suduotin ada taro 500 dabina ni. 500. Tagin mo suduotin niya katawa-tawa. Lalu niya ni siya timan ako 500 na. Hala pa. 20. Miyaw pa ka kayo no. Ito na yung abadas. Piyaso sa timan na brida, di niya kalutang. Pero mata sumri, talwati ako lima, talwati, patmulo. Allah, wakman na tanila na naga. Duwate. Dua pa ka mulo. Gak pernah ketulan apa kamu lima tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ile patkono kaya nili panakaron na do. Miya kakong sa miluntikan, miya kakong sa tulingan, miya kakong sa brin, miya kakong sa palaman, miya kakong sa mangga, miya kakong sa emananian. Na milon ay do. Matang ko Allah ko man sira ko man alhamdulillah pakasurgan wala. Upo mi man makatunan nakne nakman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi ya kasih sedekah. Suwad na kaya ni man na lakay niya sa puso yan. Tabi ilay niwan lang na pupakakwa sa anarkyan na ilang ka o Antony pakasalak ya pakakwa niya sarkyan. Nakapakay ayak ya pakakwa niya sarkyan. Ayak ya na to yan. Nakapakay ayak bakraw niyang guni na miyak kadalay gagaw na inikali mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ano nga man gede-gede? Miyak ay sa anuan na pobre. Napiptay na langos. Nadin pa ka man. Now niya ngunak itutok ang kirumay. Assalamualaikum. Nada sa wala yung kota karumang kota babay. Assalamualaikum. Miya kasumbag subabay. Alaikumissalam. Antay ni. Natina na umamako na di ko di mangilabas sa makanakan. O ba anak kakansa sudawalay niyo na. Itong yakong ko na piya may tubo. Na miya kagiraw subay malay gagawabay. At yan na dato. Prinaya kong ka. O ba kans ka mapakasun kada sa walay sumakramakan. Mitatabiakan. Uy, nakatanang ka na nato lang akan na nakaan sa pintura. Nasulat ka din dato. Napangino na kaon sa makanaka. Na umaadong panag ka ng makaw na kakanaka ading kakakan. Na awilin ka kayo siya nakakarakan nanan. Na miya baya-baya ko ng kaadato. Pobre na simil siya to lang. Na una ko miya nun. Na miya kapiya-piya ginawa niya. Miya kau maangkay akaro maangkay ababay. Midas siya ka sa babay na mag-Islam pamana maginawa na diyan ka amama na tela ka ang karuman yan. Adelo. Pwede pa na makain nakatanaw.
Agi sa utama siya nada pendailak. Miya ko mga mama nakakalala ka nga pay tawiran. Tingnan umiyan. Miya karang tingkat tiro yan. Umiyan. Miya karang nga bubay. Ay no ka na di ka tiro. Tingnan ato na nga pay tawa kalalakan. Ino tingnan ka na makina tanaw. Tingnan do nga po makalaka tiro kain man kaya nakagana miya ko maabisita ta pobre pa ko. Na piya kasuda kan siya kana nato lang nakatata na pagka. Di ka nakatulog ba miya katong sap kinian. Di ka nakatawan. Kada ka panuwi kada ka sa walay. Tiga nga karuman yan naman kita, budak ka di ka di mama kasul sa tulang na di ka katawan na, patay ka. Ay doon di ka di pa makanakatero ka kapag yan. Ano siya yan? Ay doon, ubay mo ni Sul na pera na nakapilipili mo na di ka Sul. Ipatay niya mo! Unya na kay Sul yang kaya pobre na no, tumatalipon na pagka na mababaya-baya. Mapipiapin na ginawa niya ka di mangangami. Na kung nakisung yang kay mama akaro mau bubay nguta mama ape katulong niya parang patuwali ko din may nga tayo sa pagkanyan na kung nakipalag yang kota pobre na pikitilan ko to mama adalo akaro mau bubay na una po siya pa ana niya nun maulog na siya ni kitida nagulokan no mama nakaginin ko karaw tangko to mama adalo akaro mau tababay akaro tiya kapuna na ganyan na niya ko nakiko ang kaadwa ti man ator ang mga tatalang da ator kapurot niya kay diba kay sa mama adalo nakagya ko may lenya na purot niya nakay diba kanya kapagatuan yan na miya da wibuang ko ta mama adalo katangadap bisa na nakagya ko kumakay po siya ko ta adalo mama akaro mga tabubay na miyong tudang nga mama na anada niya nun man lang anap kinilap si panin na pumurok makakatampan na di pa kamato na likote na niya kung nakikuha nga duwiti manato rakyap tanin ini bagyang umama na niya kung nakilamag na niya rata ini lamag yung muswator nakagya kung umidbagay sa duwiti manato ay do so isaw na ator na daya mo nakasasalatanon na so isaw na ator na bulawan nakasasalatanon na unyang pesaan nakiasaba pa nakiakewasan yan ni kawasan ko ta pobre kaya makaganda no kagya may kapesan panutundan no panakanilibiran yan sa padiyan na peniam sobaya dia nakapena mo kaya panamati dia tanwa makapag-eleksyon kapag makaganda wala paganda so tutul mikawasan ko ta mama na di ka mabuang ko ta mama adano miyaling sawalay na panutugaw sa ko ta mama miyaling sawalay sakati na babaya budo di na mo na mama na pagpamakakanak ka tubabaya pengening korakan na mama atela ka ada agagaw niya na pengening korakan ubah kapanik ubah baya kapatid-panik kamu na ubah kapanik na ubah baya dia kan sakan di manto pengeraw atela ka kaadagagaw ka na mama final mirmata minirma ko minawa anak ng saka italak yung saka rumah niya na bubay minirma mo gusto niya pasan pagkanta niya kapera lagun kami kapanutundan ako na kapera lagun niya no na pumirya 2025 next election man pagkanta mo so tutul mga ribuan mo na diyang kaakawasan na sumikawa sa apobreya na miya inopake sa tora na di mangiluban sa mga pangarumanian tingnan na pangiluban ako niyo sa mga pangarumakan ting mabuang kaya kataw na kanakatawa ni Maya agi minero ka naman kau tawa na tinaalin na katawa na miya katay-tay na babay ugay na pera ko na merka na bituanan tina naman ba na nawida kalibituan ni siya importante na mag-islam maligagaw tar kami napaganta so tutul kiyawing agi may kapanutul talop na kapanilagayan kapanganakan na di tanusin madasada yung sadayon nakagya ko na kong batalanian na niya no nakikang batali no niya mayle na sububay basta kaswa na kasungak sa tulang tinauay na ayaw man nakarumang ka na supya kang batuli na likuro mamapakuro tinauay ang utama maamiyaga pa na tiyan na andas kanyams na tiyan na miya kamulag kami nakates ka na sa tiyan niya kapangarumarak na tiyan na mga tiyan ni katawin na sa kumansupya ka suldiga sa tulang
Apya ka Panginoon kung kau siya makanakan. Apya kang beto ako karo mga saliko. Dangutan yaga pa. Nauna kay mga singa sumubay. Ito, sa kabisanan. No. So tingitan, itanong panutul mo lagi Panginoon sa hiran. Kami ako nagyabatalan tanong. Pakagita sututul, miya ka tepisiran. Kaya lagi pa ka tepi. Miya ka piraw naman na dahil sa wali ang utakaruman niya na malay gagaw. Ano na mama, ayaw mo matatawag sa wali ng utabubay. Miya totoo nga pa itaw. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yung ano babay, doon yung makilala. Tiga na mama, ino ka na, alaikum salam. Kinadaapangan ng kaniyo. Miya may tubo ka, pwede ako dinangos. Na miya kagiraw, so ba iya asara di kamaniko. Kada sawalay so mitatapiakan. Nakatan so to lang ang kananaka. Nasulag ka minda to. Nasadin sa kapakero na kanakanangka. Nasadin ka ka nga naawidin ka ng kanila din. Nasa miyulod ng kohon. Naming ililay sama kanya. Miya ka umakuna nga karuman niya na malay gagaw. Kananakan so paitaw. Tinare. Assalamualaikum. Miya kagiraw. Alaikum salam. Tinare. Ito nang kaya paitaw kananakaan. Dengan kami. Nami karong ako sa bobe sumisinga. Tingin na ganito. Tingin no to. Na tingin na ado na bisita ta apobre ami ako man na mga ni saknian na daga pakapaniga kada ka sawalay na piya ka sulagan sa tulang na piya ka pangilubakan no saknian na di ko nakato na yung man na to na panganangan. Na di ko ta karuman na man ko na tumitindig na punguro ko din. Kaya to sangin inako saknian. Punguro ko din. Na miya kagiraw si karuman na babelo ka na punguro. Na tingin no wala ka nila may kakuha na miya kanyan. Ano wala ka na panuya may kakuha na miya to niya na panganangkan. Duwi niya na may kada miya to niya na panganangkan. Na miya kagiraw si bubay ako. Di ka panuya kada kasawanay. Na tingin no sunganakan na miya kakuha na miya to niya na panganangkan. Na miya to niya ko na dumili niya na tumatali ko na pangangami na miya kaguro ko siya kito. Tingin dia ni so masak yang betul ni kau dapat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naunya kau nak kapate salikul. Dia nak gere kang kadeno, pakau sugu-sugu kadeno. Na widing kapan so dingong kelangano kate apa naman kau. Naunya kau nak dingil yang mama. Maamalo. Salamat. Niya mailin na so pia kang betul ni nali kau dia. Tinapos ka so piya kang betul nali kau dia na miya may sita ko karumakan. Tina. Saman magsumiya kang betul no. Sa likod ka tinawa, ana perawi. Na niya kapoy na ginaw niya nakigampani na niya nakigagsaw na niya narakin. Gari, betul ng kawala ka di ka makapalawi. Tiga gitu kami atay ako. Kami oro ako niyan. Na tinadi ka ng makapalawi ka na bagas ka sopi. Miyan din ito, inirilakar ka. Pakausok-usok ka ng gari. At yaso na mo, naman din na nakapalaki gari. Ay! Naguro ka na niya kayo ito, na di siya ningguro ka. Na miya nagang kaya karumang ko tamama. Di sila ningguro ka. Na miya kagiro sa bebe ha. Miya kapetaya. Ate benda bilo betul. Na wala unyang unakipanugin na idong gagak sa sirana. Na unyang naman ini kaya piya kasudi na mama. Na YouTube sa mama apobre. YouTube sa mama apobre. Okay. Na unyang maile na YouTube sa karuman yan. Amya kabituan. Na kung nakimaile apobre. Tingin na doon sa karuman ka na miyaw na. Tingin na uway. Karuman ka na miyaw na. Di na siya piya kawakan niya. No? Uway. Ang idalo ako mabu. Na tinating karuman yan. Tinasakan. Naman ito kami balikatan. Sa kanyan, miya kapangaramon. Allahu Akbar. Mataqwallah kadir ka dunia na pagawan tanubu. In ta'ridullah qardan hasana, yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum. Waqi wa amanan na mamamagay kanu ko mga pipiya. Na usyasan ka kanu tu Allah. Na takan-takan pa Allah Ta'ala. So dino di pangalimo, na parilaan kanu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga ulit pa Allah. Dito siya pamiyakom maadir ka bulan na Ramadan. Na benar-benar tanu akaridaan tanu wala. Insyaallah benar-benar tanu alang tanu rumah kata basyik wallah. Na hinap na pamamang ni taliman to kata taliman so kapamang ni sang Ramadan. Na pedang kau nak si na aka agusya ma aka. Na pedang kau pun uban na pagaring kami wapat na uban na babeng kami wapat na pedang uban na wataka uban na karumang kami wapat uban na mga tungan nga na pedang kau kata taliman ni man to so kapamang ni. Ya Allah, dilay karakang sina, siyama, dilay akong kaya Allah. Ikan apa mga nikanong ning ko na ginawan pa. Ya Allah, napakasurga akong ka, pakasurga ang kasina ako siyama. Kaditi ka kitarima ko panganing ka.
Di pagkapakay baka pagpanganin na di yung basina ka siya maka di ginawa ka, di ka tarima sa panganin ka. Na di pagkapakay way panganin nga na sila ka siya maka na di ka ang asin dito. Baka pengira ya Allah napakasyurga ang kasina ang siyama. Apya dia kumya kasyurga ang asin de. Erpan. Pengira siya na pa mako napakakana kami niyo. Pangutang mga ganso, kanay gira kape petal na pupunya, sungan ako na niya ko tapaitaw. Tigi ka nilagay ako to sungan yung after wangeran. Tiga na diyan nakapakagan sila, nga di ko napagawa na nung siya makakan. Na di mga orif no Allah, bana-bana siyang kanuwala, arila-arila ang tanuwala. Timo kanuwala utala mga pangariyak siya na mga bay, siko surga. Sa data na nakatitim, lang-ulang ano. Amin na niyo, siya mapada ko naman, may ko na sa katimin nila pota. Nang tanudong pa makasurga, Allah. أقول قولي هذا واستغفر الله ولكم فاستغفروه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم